Super Radio Reports. Doon ay gipadakop sa amo kay halin sa vape, gisugal sa scatter. Super Guam, Logroño, pasok! Gihurutanan og sugal ang halin sa vape nga tindahan unya ang baga tinda sa dinhi apil nga gipalusot diri ga maog suspect nga 28 anyos og gipadakop siya kagahapon sa hapon diha sa may dalan English sa Birama Avenue, Barangay Guadalupe di Gadak Bayan sa Sugbo. Gitanggong karon diha sa Guadalupe Police Station kini ga 28 anyos ga suspect nga tendero humano sa gireklamo siya sa iyahang amo na tinga ang iyang amo nga nangawa na ang halin niini nga adulan sa 100,000 ka pesos unya nagka dispalko sab kini maong suspect ngadto pag miaging semana aga suspect miya padayag nga gumikan sa iyang pagkabuang sa scatter mo'y nakaingon nga nakadunan lang sila nagsig away sa iyang kapuyo o nahilabot na lang siya sa halin sa iyang tinda sa vape o mga gamit usab sa vape aron makapusta sa scatter. Kasong qualified tip ang giandam sa Guadalupe Police Station batok sa maog dinakpan. Kini si Guam Logroño sa GMA DYW Super Radio. Dapat totoo. Super Radio.